Unsay buhaton ninyo kung depektoso ang usa ka butang, gamiton o ilabay? Tubag. Nya imong ayohon mosamot noon ka depektoso, unsa man, ilabay o gamiton? Ilabay. Unsay buhaton nimo sa tawo nga depektoso? Ilabay o higugmaon? Mao na ron. Mga igsoon, matod pa sa atong tubag sa Salmo, "Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton." Lahi ang butang, lahi sad ang tao. Ang butang kung maguba sa mas microphone, maguba, atong ilisan or atong ilabay. Pero ang tao kung maguba na gani, ato gyung luwason. Mao na ang Ginoo maningkamot gyud siyag luwas. Pero ang nakadiferensya lang, kung mo insister gyud ang usa ka tawo nga dili gyud mo dawat sa gitanyag nga kaluwasan sa Ginoo, moabot yung panahon nga iya gyud tang ilabog sa gawas sa iyang gingharian. Mao na dinhi sa atong ebanghelyo, galuos man lag pamalibad ang iyang mga dinapit kadtong iya untang luwason, sige magbalibad, siging balibad, wa gyud sila katilaw sa kumbira. Nya duna sa nisod sa kumbira, wa sad motuman sa gitawag natog patakaran unsay isulob, gilabay gihapon ngadto sa gawas. Diha na ra ba unta to siya sa sulod? Pero wa gyapon motuman. So ang importante di ay sa Ginoo, mga igsoon, kanang motuman ta sa iyang kabubuton. Mo na ang atong salmo nag-ingon, "Mianhi ako, Ginoo, aron pagtuman sa imong kabubuton." Gilingi ay mong tupad. Ang di mo lingi, ilabog sa gawas. Ingna wa jud ka magsupak-supak sa Ginoo. Ingna ko no, ingna wa jud ka kasupak-supak. Buhok pa lang ninyo daan, anay mga masinupakon. Tan-aw pa lang nako sa inyo mga buhok ba? Nanay mga masinupakon. Labi nag-ios-os na to nga riskilay. Asos, nanay mga masinupakon. Naris mga colors naong. Kana, sa makita pa lang na, ang wa na to makita, na idaghang pagsupak-supak sa wa na to makita. Labi na gyud sa atong binuhatan nya dinhis kalibutan, unsa man gyud magtudlo nato pagsupak sa Ginoo, kini gyung kwarta. Kwarta. Mao na karon ang ato mga politicians na biktimas kwarta na, gasige silag hearing, billions, billions ang mga ghost projects. Sa kuan pa lang na, sa kadto pa lang ng flood control ang gihearing karon sa Blue Ribbon Committee. Flood control pa lang. Usa pa lang na kagastuhanan nga flood control, wap ay labot ana ang kadtong ilang mga akap, mga AX, mga sapata, tupad. Wap ay labot ana. Wap ay labot diha ang laing mga proyekto ngadto sa DepEd, ngadto sa DPWH ug daghan pang mga gastuhanan, gipanggastuhag kwarta nga niabot nag trilyon. Aw gani ang atong flood control kuno, matod pa sa Blue Ribbon Committee, ang total gyud nga na-spend sa kaning flood control from 2022 to 2025 niabot na di ay mga almost 1.3 trillion. Unya kung i-divide siya every day, mag-average og 1 billion every day. Flood control lang na tibok Pilipinas, 1 billion every day. Unya ang baha all over the Philippines. Nangamatay na gani dihas Mandawi. Ngano man, tungod aning atong pagkamasinupakon sa Ginoo. Abi ninyo kanang kolor-kolor anang buhok, kanang kiskis-kiskis anang kilay, gamay ra na nga butang. Kanang palaygit-laygit, inom-inom anang pills, taod-taod anang kondom, mga IUD, kanang mga withdrawal sa mga magtiayon. Abi ninyo gamay ra ng butanga? Dili oy, ekspresyon na na sa atong pagsupak-supak sa kabubuton sa Ginoo, kanang homosexuality, kanang pulos babae magpuyo, pulos laki mag-sex. Abi ninyo gamay ra ng butanga? Pagsupak-supak na nas kabubuton sa Ginoo, and that means kung makasupak ta nianang aspituha sa atong sexuality, dili sad nato lisod supakon ang kabubuton sa Ginoo about ecology and other things. Mao nang nangaguba ng atong ozone layer, nangaguba ng atong mga water tables, labi na dinhi sa Pilipinas, nangaguba ng atong dagat, ang atong bungtod, hastang atong relasyon gubat left and right, labi na gining gaong o nga gubat karon kuno Taiwan ug China nga moapil ang mga dagkong nasod sama sa Amerika, sama sa Russia. Inig-abot na anang panahon na ang Pilipinas murag gitag-od nga naligsas pison, maapil man sad ta tungod nis mga pagsupak-supak natos Ginoo. Muna importante kayo ang pag-ingon, "Ginoo, ania ako aron pagtuman sa imong kabubuton." Gilain na sang lingi sa imong tupad. Ingna mo palit na kag slot. Pangutan ah. Ingna di ka mo uli ron, palit yung kag slot. Kay ang kabubuton sa Ginoo unsa man? Ihatag ang tanan. Ihatag ang tanan. Kay kanang kwarta lagi, mao na ro'y nagtudlo nato pagsupak-supak. Ug wa kay kwarta, di ka kapakulor sa imong buhok, di na ka makapangiskis imong kilay. Dili na ka maka-abortion, dili na ka maka-homosexuality, basta wa kay kwarta. Magpuyo kag tinarong, di ka makapangabit, di ka maka-premarital sex. Aw naay uban hinuon. Pero ug wa kay kwarta, malimit gyud nimo ang imong mga sala. Kay matod palagi, ang gugmas kwarta mao ginay tuburan sa tanang yawa or the root of all evils. Mao na diri ang usa ka hari nga ginganlag Jefte sa unang pagbasa, nisaad siya sa Ginoo, "Ginoo, maningkamot ko pagluwas sa imong piniling katawhan ang Israel. Makiggubat mi aning among lig-on kaayong mga kaaway. Kung mudaog gani mi ani, kay murag imposible man gyud mudaog mi. Kung mudaog mi, Lord, sa imong panabang, ang unang tao nga musugat nako inig uli, akong ihawon ug akong ihalad nimo." Pastilan karon pag uli niya, porting dauga nila, 20 guto ka nasod ang ilang gipildi. Pag uli ro niya, ang iya mangyong bugtong anak nga dalaga ang nisugat, nagsayaw-sayaw pa, nagkanta. Unsa man gituman niya iyang saan nga iyang ihawon ang iyang anak? Naminaw mo sa unang pagbasa? Uy. Gituman wa? Kusga. Mao na unsa may itong buhaton? Mubalik gid ta sa Ginoo. Bahalag sakit, bahalag mga matay, musunod gid ta sa Ginoo. Mao na pag ang dalagang anak ni Jefte, niingon sad siya pa, "Ayaw lag kaguol kay nisaad man kas Ginoo nya ako may murag bayad sa iyang paghatag nimog kadaugan, mudawat rasad ko ana bisag sakit kaayo. Tagai lang ko 2 ka buwan nga magsubo, magmourning sa akong kinabuhi nga dalaga." Nya nibalik siya, wa siya musibat. Nibalik og nagpaihaw. Lingyay mong tupad. Ingna magpaihaw ka? Na og ikaw ba sugot kag ihawon? Ah, kamo gani nga kasagaran mga tiwasono na kaignaw? Di magi mo sugot ihawon? Samot na ginang dalaga. Dako pa kay kaugmaon. Pero si Jesus ulitaw, 33 anyos, nagpaihaw. Si Maria wa sad mo pugong. Si San Pedro Kalungsod, 17 anyos, nagpaihaw. Si San Lorenzo Ruiz, 42 anyos, nagpaihaw. Si Santiago Apostol, mga 40 anyos, nagpaputol sa liog, nagpaihaw. Ug daghan pa. San Roque, mga 32 anyos, nagpaihaw. Saint Therese of the Child Jesus, 24 anyos, gidawat ang kamatayon. Santa Maria Goretti, 12 anyos, Saint Agnes, 12 anyos, 13 anyos, Santa Filomena, nagpaihaw. Ana. Ayaw na lang mo pagpaihaw. Ipalit na lag slot ang tanan ninyong kwarta. Unsa may mahitabo? Unsa may mahitabo? Wa na mo'y kwarta. Nya unsa may mahitabo, igsoon, ug wa na mo'y kwarta, mawa sad ang inyong sala, kanang pagka mapahitason, kanang pagkapagarbuhon. Kining atong mga politicians karon nga mga garaon kay tanan, mao na sila ang mga number 1 nga mga kurakot sa atong katilingban. Daghan kay na silang kwarta. Naa sad sa simbahan, mga pari, mga obispo, daghan sa kay kwarta, mga garaon sa kay na sila. Mailhan nimo ang kani mga taong way kwarta o wa mahigugmas kwarta kay mga mapaubsanon. Si San Pio X, Santo Papa, ang una gid niyang highlighted nga kinabuhi, kakabos. Nya nahimo siyang mapaubsanon, nahimo siyang maluluyon, ug labaw sa tanan, balaan ang iyang kinabuhi. Ngano man, wa may kwarta. Dinhi sa ato, nagsige tag baligyag slots, millions ang atong gitarget. Apan maningkamot ko nga wa gyud mosuod ana sa akong bulsa, kung dili idapat na nato sa ato mga proyekto. Ang nag-una ron natong project mao ang gahimo tag budiga para mabutangan sa ato mga pwedeng i-recycle nga mga butang o mga gamit kay wa tay budiga dinhing Tarong. Ikaduha, atong butangan ang atong sud sa simbahan og dako nga mga electric fans, kanang heli fan. Niya nagpakontrata na ko ron mga suppliers, nanay mga duha o tulo ka suppliers, ato pa nang pilian. Mag-average ang presyo sa atong heli fan naa sa mga 150,000, 130 to 150,000, kanang 12 feet man siguro ang diameter. Upat ka buok atong gikinahanglan. Sa inyong paminaw, maka-secured ka tana? Ug ato lang i-maximize 150,000, upat ka buok, 6,000, 600,000. Nya nag-slot-slot man taron aning atong PPSC, unsa ni, Protection and Prosperity of Santiago de Compostela. Unsa may kuan, unsa may equivalent ana nga slot? Nagkinahanglan tag mga 6,000 ka slots. Akong gilauman unta karong Domingo, ighuman sa misa karong Domingo, gikan karon hangtod karong Domingo, igka-Lunes, makadawat na unta tag 6,000 ka slots aron inig ka-Martes maka-order na ta, igka Miyerkules sugda nagtaod, mahumana inig ka Biyernes or Sabado, igkasunod Domingo di na mo mamaypay or naa na lay tulo ka buok mamaypay, kato mga masakiton. Unya unsa man, okay na ninyo o dili? Oh, kamong mga online parishioners, og mo okay mo ana, sugdi nagpalit og slot karon. Kining atong slots, ako lamon taga update aron malingaw ta. Ang usa na to ka slot, katong nag-una 700,000 ka slots, katong Grace or God's Reward and Complete Elation, para ni pagtiwas og bayad atong kumbintong atong gitukod didto sa San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Ang atong halin niabot na og 41,260 ka slots, 658,740 na lang ka slots ang nahibilin. Tag 100 pesos per slot. Nya duna ni 70 slots challenge na tag 7,141 na ka 70 slot challenge ang atong nadawat. Nya ang ato dinhing Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC, 100,000 atong gibaligya nga slots, ang halin 3,658 na ka slots, naapay 96,342 ka slots ang available. So kung moabot nig mga 9,000 inig ka Lunes or 10,000 ka slots ang halin, awa na, secured ang ato dinhing Healy Fund. Sa inyong paminaw, kaabot ka tag 10,000 inig ka Lunes atong halin? Why siguro. Nya duna ni siya 162 slot challenge tag 16,200. Abi nako wa mo palit, nanay duha nga nipalit. Ah, pakpakan nato ang namalit na tog slots. Mo na makaingon ko nindot gyud. Nya sa tinud-anay naanay misaad nga siya'y moangkon sa usa ka Healy Fund. Nya karong buntag na nasa ni text nako, "Father, usa sad ako." So duha na lang ka Healy Fund ang kuwang. Sultihi lang niya ko, "Father, og pila gyoy presyo?" So duha na lang, og napagi mo angkon ani, ugma kuha na. Di ba? So duha na lang ka Healy Funds ang kuwang. Basta mo average na siya 130 to 150,000. I-finalize pa nako niini mga suppliers og kinsa gyoy the best nako nga kuhaon. Ning propose raman sila. Ana. So duha na ang nisaad. Ah, na usa na like duha na like kuwang. Basin pa aning grupuha karon na sa mingon, "Father, usa sad ako." Ah, pwede na ka mamatay. Oh, ngano man di ay. Pero tumana inyong saad ha. Kinahanglan pareha mo ni Hipti, pareha mo sa anak ni Hipti nga musaad gani, tumanon gyud. Basig gihimo mo ang saad aron lang pakyason. So kining duha nga ni saad, din agi ni sila kabaliban. Ako na gini silang paninglan. Oh, di sila mo tuman, patay gini sila. So duha na lang ka Healy Funds. Kamong uban diha, kada tuyok anang Healy Fund, kamong mo kuan, kamong mo angkon, kada tuyok ana maghatag og grasya sa inyong kinabuhi hangtod pa sa inyong kaliwatan. Kada tuyok nya, iphap kapila mo tuyok ang Healy Fund, mao sad na ang gidaghanon sa grasya nga inyong madawat. Mao na siya, kay ang Ginoo na gani mo'y muhatag og grasya, grabe gina, hundredfold, infinite. Mo nang moingon ko, confident kong moingon, kada tuyok sa Healy Fund nga imong gidonate, mao sad na ang grasyang ipabaha sa Ginoo nganha sa inyong kinabuhi ug sa imong kaliwat. Sobra pa ana. Di manindog na ta mga Healy Fund.